Ug karon sa ato last part nga sa ato adventure mao ni siya ang nituyok ra ta 'no, ngadto sa mga iga-agaw ni Coco, nga sa likod ang katong ganina sa tabangan man 'to nya karon mo ni sa likod. Napod ay gyapon mga buhaya, so mao na siya mga iga-agaw ni Coco. So hapit na ta mahuman sa atong adventure, human na hapit na matapos. So grabe, gikapre gid si Coco diri libot-libot pero enjoy gyapon kay nakita sa siyang mga ig-agaw, iyang mga uyuan ug mga iyaan, nga mga kuan tanawa ra mga kanang si tawag ani mga lazy ba kanang mga tamad, way lihok-lihok, kung molihok lag mukaon mao na sila mga buhaya, daghan kay na sa Pilipinas 'no. So mao lagi, so karon nya kay 'pag meron ako sa unahan. So mao na siya ang Crocodilos Park mga bossing. So mao na, first adventure naman ni Coco nga lugar diri na makita sa Northern Territory, Australia. Nya karon diha pinaka-last nga part nagpa-picture gid ko sa kanang igsuon ni Coco, mao na siya.